mga kamaton ang oras 11:30 na sing gabi kamaton. So ari alin ko gali sa kabatuan nagdulong sing kamaton ng mga soke namon sa cooler namon mga kamaton na. Ari nagyan ko ni mga gwapa kag gwapoho naman sa Santa Barbara. Yes, so sa taon na mga kamaton. Ay, shout out mga kamaton. Okay. So amo ni sino galingalan mo yan, sir? King. Si King? Oo. Pakilala ka, sir? O gali, si Gabriel. Gabriel? Christine. Ikaw yung ma'am? Si Liza. Liza, Christine? Yeah. Yes, so may gabi sa inyo gali, no? Sa kabatuan mo ko alin, bro? Sa kabatuan mo ka mo alin, no? Banding. Birthday man ta? Oo, magkakabatuan mit kami ya. Ay, dito pista to kagapon sa Terengo? Yes, lamot. Dito ka mo man namista? Hindi, sa Banwa kami ha? Birthday sa mga Ay, si... Birthday sa Tiyo. Di ako nagdulong sa Terengo ning... Ano ning may kwan ko nugin na, may ano tawag? Merry-making. Merry-making? Ate, pura nakaganto ka mo da? Wala. Wala ba? Yes, so amo ni kamato noon, coordinator ka ganay mo. Papuli na kami sa Haro gali. Dito sa Haro, sino to madrop sa inyo sa dito? Outpost sa Tiyo. Sa CBO may madrop. Kason sulod to sa ano ni Maria Cristina. Christina. Yes, so are nga nagabihan ka mo sa raw. Banding sa Banding lang sa birthday, no? Sa taon to sa inyo friends yung may birthday. Tanda ka lang kay Mr. Sige, Jano tanugan nyo, tanugan. Shout out lang da kay Mr. Jano Hangs. Ay si Jano Hangang may birthday. Sa takil sir sa imo, happy birthday. Then sa kay Matan. I would like to greet you the happy birthday and I wish you the best of everything. Yes! Happy birthday! May birthday naman ko content sa mga Dominan na ka birthday may content ko Yes! So, happy birthday gali sa imo sir. Hari mga friends mo gali mga friends mo din. Papuli na. Inablos yun, no? Mga inablos ya kami. Inablos. Mga pagkuhan mo ng gamot ulit. Kurente. Ay, si... Dali nagpaga na lang gamot na jamming ko. Sasi, boss. Kay Lunes gali, no? Ay, si... Hindi nga mag-askola sa CPO? Varsity ni sa manong. Ika ba siya naman niyo? Kita mo sa siyo? Ay, sa taon sa inyo grupo to nga ban? Sa CPU Men's Football Team. Para sa football ang tanya. Shout out. Ay, sa taon kila sa mga taga CPO, no? CPO Men's. Kasi sino idol niya? Si Ronaldo? Lionel Messi kami. Si Messi? Ako si Neymar kag si Ronaldo. Ari Yagalaw man ako si Neymar ni Yagalaw. Diyan si Messi, yo? Ako si Messi ko yan. Hindi, wow. Yes, mga football fan kami gali din mga kamatolo. Mga player gali sa CPO gali I-upload mo na naman yun, no? medyo next day lang pawayan tayo ng kamerata. Edit ba? Pawayan tayo ng kamerata. Kaya naka-vlog mo ko, ginamot na una to, amo to, ano yung upload ko, boss. So, another day, kamo karoon ako ni-upload, Follow sa YouTube sa Kamaton. Ano nga course ang kuha nyo na si Pio? Nursing. Nursing naman? Nursing. Ilang ginulog ko, nursing mo to. Basim na ka sa makeup. Taga, Juanilita sa Agustino, sa tatsin nyo, sir. Oo, taga kuan man to, taga sa Agustin to, narsing mo to, sila nagpa-vlog sa akon. Ano, bari lucky? Tatlo ka laki. Puro narsing to sila. Oo. Sa Tering mo sila ginatod lang? Ay, hindi, sa city sila. Kaya nagkuhan sila mo, nyapon sila sa kuhan sila ligaw to. So, amo na yung istorya kami parte sa mga kuha nila. Ano ning taga-talaga ka mo ya sa siya Christina? Ako kung board ka mo din? Board. Mo na galing nag-kuha nito mga makapuli. Ay, para nga wala na problema, boss, no? Yung salakyan din daw, budlayo. Lunes na, lunes. Oo.
Ang traffic daw okay nagawa di oh, pero ang salakyan nyo lang. Lakyan na. Oo. Yes, so ari na ta. Mga kamaton, na metro na kami. GT na. Metro tayo mga kamaton eh. Ari, yes. Hello. Ari. Metro tayo, saka tayo sa UFO. UFO. ang aton nga kuan nga ano na itawag. Pero lang. The future flyover ni sing Lilo. Future pala. Oo, mo ba nga pagkitawag ni mga kamaton ha? Yes na, ari na kami sa babaw sang amon na the future flyover 6 years ago. Hindi, wow. Yes. At least na tapos gid man ni mga kamaton mo na ang anto sa anom katuig. Wow, kabaylo yan eh, guro, lifetime na niyo. Oo, kita tas niyo, namin na ni. Amo na ni kamaton ng amon flyover sa Iloilo ah. Base kung tagadiin mga mga region kag makakadto di, makaagigig ka muna di. Wala man ka mo tsura. Na, may araman, pero dire kinadislamagi. Yes, yung natin sa airport mo, dire kinadimagi. Yes, so amo ni mga kamaton ng amon nga kuan ah. Flyover nga. Amo to mga kamaton ng amon flyover. Kaya ano, yawan mga motontos. Na-enjoy ginamon. Na-enjoy nyo? Mga kamaton. Gina-enjoy ka din namon ang traffic na. Ayan, so amo ni mga kamaton manog 12 o'clock sing gabi na gali ah. Gina-enjoy na ni namon ang amon nga life po. 10 oras na sinyo boss. 7. Bote aga pa gali. Di may mga pila pa ka mukha oras na tulog gali. Bastante pa na. 6 hours garo no? Camera. So lapit-lapit na gali kami mga kamaton sa ano ni. Si Pio, sino mag-grab sa inyo si Pio? Sa outpost mo na. Sa outpost. Just like. Dua ka mo, sir? Ay, si... Dito inyo ya pa sulod sa kwan, television. Diyan mapaka-Christina ka mo yan? Okay. Shoutout ka rin sa mga classmate ng Glaciero. Shoutout lang da. Para boss! Neyo, kamaton nga, duty boss. Ikaw pala sa akon. Shoutout lang kay Bella. Ang suga, wala nyo ba si Gada? Ang ginatagot? Shoutout lang kay Parang Bella. kitaon ka mo. Bella Brecaka kay Nico. Shoutout. Yes. Shoutout. Yan, tumbang nyo sa inyo nga kwan, tumbang ng suga. Ikaw. Wala! Pero na malubat ang akon niya suga. Guro pa tayo na daan. Ano globat na gitma na gora? Taon niya po na. Kitaon niya po ng beauty nila? Yes. Wow. Pero ano, may mga girlfriend na ka mo? Kung mo girlfriend ka mo? Pa. Hindi man ka mo parisay? Hindi. Okay. Sila ka mo sinsakto ha? Ano gani, kwan nyo to sa kwan, nursing course no? Yes, ma'am. Pila na ka-years na? First year pa lang bro. Bago pa lang. Anong first year. Sila graduating na doon. Kamaya mama, mag-graduate? Mag-graduate no. I see. Kamaya first year pa lang? Hindi mga ako mag-graduate naman. Ay, ikaw duwa, bali duwa ka mo? Yan yung kamaya first year pa lang? First year pa lang. Okay, sa mo na yung galing nga kwan na, mag-graduate ka mo? Ano, John no? June. Adungan ka mo si mga taga San Agustin, John Manangila. Nag-graduating na sa Rodrigo. Oo. Patagin ang vlogger man to, mga cooler man to namon nga kuan nga mga pasayro. Graduation season na daan. Di pagkatapos na enjoy naman din. Oo man. Wala na enjoy ang summer no? Wala na no, hindi na enjoy ang summer bangod sa sitwasyon no. Tama na rin kainit no. Oo, sa mga useless mo ng Japon, wala klase. Sobrang init. Pero may ganun sa mong ganun, wala no? Mayo ka. So at least daw nabuin-binan. Likot na sa di sa outpost man lang. Pasulod ka? Oo. Sige. Lapit man lang. Okay ah. Ito nakakuha na may kalapat. Dan kagita. Layo. Ano na may remiking ka mo to sa kabatuan nga? Hindi, sa pagatod, tubla naman, sa friend naman manang layo, pag lakat naman, bubangga dama. Ang nga din ng astaw. Sa Merlos Sa niya. Merlo, sila lapit na sa Lucina. Pasalod lang to. Tabo, nakatabo ka mas taytay? Oo. Before Taytay. Before taytay?
Ilakat nyo lang baka to naman to bantay. Oo. Wow, mayo kayo nagyanda ka mo ba? Ganun naman. Gani. Ano agad? Your arm. Senior. Hero. You're a hero. Yeah, okay. Thank you. Sa bangga man ng ano. Ada na lang madla pa. Yes, so manaog gali ang duwa. Ito yung sinorganizer, di ba? Gab. and Si Gab kag si Tin. Din, yes. So, thank you sa inyo sa pag-subscribe ha. Thank you sa inyo. No problem. Okay, so madaplis na gali mga kamaton ha. Okay. Sige, sige. Kamaton, goodbye. Hello nga, sa taot naman, sa taot. Thank you. Shout out to my family and friends and my teammates. I love you guys. Yes, so thank you. Thank you, mama, thank you. Yes, so, Ano? okay. Diretso tayo sa, ano niya? Mary Christine. Christina, no? Christina, no? Address lang yung board. Oo. Kamoya dito sa Villa Cristina. Maria Cristina. Ah, Maria, no? Diyan sa... Sa... San Roque, Blau. Oo. Eh, Tunay ka ba? naman ka vlog, no? More than 2 years na, ma'am. Mga plano sa si Iber. Ito, 4.6 pala. Okay. Mga purposes. Oo. Yes, amo ni mang pagkiri si Sir kon kapila na ko katuig mag-vlog ah. Amo to 2 years, more than 2 years na. At saka ano ni tawag, ang subscriber gindugangan nila. 4.6 na, nagdugang 4. Yes. Thank you sa inyo mga kamaton. So, base mga kaluyan, tadi makita nyo ko di siguro adlaw-adlaw na sa karsada. Gani, no? Makita nyo lang ko di adlaw-adlaw, madabuang. Malipit ang gano'n naman. Oo. Totoo na, makita nyo ko di adlaw-adlaw. Base swertihon mo tadi sa kay YouTube ah. Okay. Yes, so basta enjoy ta lang ang pag-vlog. Content. Hindi na mahali ko. O kung sa piyak na lang. Biyak na Piyak na lang para sa joke, no? Kari na gali kami mga kamaton sa haro. Medyo lapit-lapit na lang laser. Teka pala ito yung mga parents nga na subong nagpula. Ah, okay. Eskwela na kagkuhan, tsaga sa pag-eskwela. Kaya budlay subong ano tawag na panahon. Damo temptasyon. Bakit, no? Oo. Nanan, tsaga agit sa pag-eskwela. Mayoy mo mo graduate ka na. Diba kami nag-graduate? Ah, duwagin ka mo ya? Ah, okay. Happy graduate lang sa inyo ah. Thank you again. Okay. Ano ka mo mag-quarantianay? Oh. Direta? Sa right. Okay, so ari na kami mga kamaton sa ano niyo? San Roque, no? Mary Christina. Maria Cristina. Yes, so Punta ba? Oo, mga kamaton na damo pa yan nagululuba kag mapulo. Okay. Sagas ba? Sa Butian. Okay. Ano yung mga kon sa putian? Ah, okay. So yes, mga kamaton, nari na kami di sa apartment din nila. Ano ni, Butian, yes. Thank you mga kamaton na. Huwag na ganun. Sir, sa tao tanay, sir. Ako, sir, sing roomlet ka. Sa tao tanay. Shout out mga kamaton. Yes. Manaog Gwapa. na kami. Mga kamato. Ikaw yung gwapa. Shout out mga kamato. Mga classmate mo to para subukan Mga classmate agad na. Go lang, laban natin to. Okay. Di ba, sir? Escape Paria boys. Yes. Mag-graduate na ta. Yes. Thank you. Happy graduation sa inyo. ah. Yes. Ma'am, thank you. Happy Thank you, graduation. ma'am. Yes. Thank you. Yes, kamaton. Oh. Enjoy lang si Maton sa buong aga na gali kamaton na 12 o'clock na gali. Oh. Thank you sa mga nag-onboard sa akong gali nga mga kamaton. Ato, bago lang na naog ang ginrap ko sa ano na tawag, si Pio. Subang bago lang na naog na sir. So, ma'am, may happy graduation sa inyo gali Thank you sa inyo sa pag-support kay Maton na enjoy mga muli. Pasalamat sa sila nga naglabay ko. Amo na yung Maton.
Ang oras, kuhan kamaton, alas 12 na kamaton, no? Alas 12 na sing gabi, oh. Aga na kala mga kamaton. Amo na ang obra ni Maton, bulaw hasta mag-aga. So, para sa inyo ni mga kamaton. Kag thank you sa nag-onboard sa akon. Salamat sa inyo. Yes. So, good morning, mayong aga mga kamaton. Thank you sa inyo kamaton. Salamat, thank you.